malupit. Damn. Yugi ko mga tuta sa bukid. At tuta Tignan mo. tutos lami ang hangin sa loob. What's up mga ka-Chiboy, Vince Jet Original. Welcome back to my YouTube channel. If kung wala pa ka nakasubscribe sa YouTube channel, subscribe na Vince Jet Original. Ug paki-click ang subscribe button para updated kayo sa kung mga bago na ko nga video. So karon mga ka-oreg, kay moadto mi karon sa Marina Port. Kay nihunong lami nga ri sa Fairview kay kuan para mag-intro kung adto ko sa balay mag-intro mga kaoreg kay mailhan ko nga nilakaon sad ko o kuan ari sa preview mga kaoreg kay nindot sa kay mga view nga rin mga kaoreg sa wala pang ka nakaari mga kaoreg kay pangari na mo mga kaoreg. So dili lang ko magdugay mga kaoreg kining magmotor nagdaman mig motor mga kaoreg tara unya. So dili lang mi magdugay in 5 4 3 2 1, let's go! Marina Port Baguhay pa lang yun may naabot mga kareg. So karon mga kareg kay niari rami para muag imo og video sama ani kunya kadiyot ra kami kareg mga kareg. Sorry ba kay board naman kadto sa kuan sa among bahay kay silang higda si kaon pero taga-udto mga kareg dili ko mukaon kay nag-diet ko kining tambo kay ko sa una pero karon ni ko alang ko ni daot ko na ang geng ana kanon na to natotong mga makaon ha kanon na to natotong mga makaon. Oy.
Oi, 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 oi. Flip. Tignan mo, yung damit, malupit. Dang. Tignan mo, yung dating, malakas. Dang. Kita mo? Dang. Tignan mo. Yo, what's up mga ka-org? I'm back mga ka-org. So human na dyan may og video sa dagat o human na sa mig snack mga ka-org. So karon mga ka-org, padong mi karon mo uli kay taon-taon na dyan may nga rin mga ka-org. So karon mga ka-org, og sa gusto magpa-shoutout mga ka-org, adto lang ko sabay mga ka-org kay maglista pa kong mga ka-org sa magpa-shoutout katong kuan na niingon ako na magpa-shoutout daw sila. Sige, ato tong buhaton mga ka-org. Sige, muadto na mga ka-org in 5, 4, 3, 2, 1 at Yugi ko mga tuta sa bukid at tuta dito slami ang hangin sa lugar nga tuta sa langit. Oh, oh. Dili ta maristurbo dito kay kita tong duha. Wala na kulain kung gusto magawa. Yo, what's up mga ka-Oregex, mga Karkikix. So, naabot na jud ko sa Mumbalay mga ka-Oreg, kay gikan mi sa Marina Port mga ka-Oreg. Grabe jud kayo ang kuan mga ka-Oreg. Nindot jud kayo mga view ngadto sa Marina Port mga ka-Oreg. O sa wala pa naka-subscribe sa akong YouTube channel, subscribe na, Benz Jetro Original, ug paki-click ang subscribe button para update kayo sa mga bago na ko nga video mga ka-Oreg. So karon mga ka-Oreg, kayo na yung magpa-shoutout mga ka-Oreg. So shoutout ni Hana, Teresa, Gian, J. Alinsog, John Mark, Ritisa, Jake Gomez, Fatima, Jason, Gordon, Koyan o kinsa pa na anha sa ganahan magpa-shoutout mga ka-Oreg. Comment down below sa akong FB Vince Jetro Quijano. O ayaw mong kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel, subscribe na mga ka-Oreg, Vince Jetro Original, ug paki-click ang subscribe button para updated kay ka sa mga bago na kong video mga ka-Oreg. Okay, dili nang ko magdugay in 5, 4, 3, 2, 1, bye bye.